number 1 for the Festival of Festivals category, Tribo Panagsanaw Performing Guild of Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Sa matagsayaw og liho, among ipadayag ang kusog o kaisog sa mga Cagayanon nga nagpakita sa kalingon o pagka-resilient sa tanang hagit o kalisdanan. Bisan pa sa mga pagsuway, nagpadayon ang kalipay, paglaom o pagtinabangay nga mao'y nagpalikon sa katawan. Usa ka syudad nga mapinupsadon, apat kusgan, mainiton o matinabangon o gigugma sa tanan. Ang pretensyon mao ang hulagway sa dakbayan nga puno sa panag-uban, panaghigalay o paglabo. Diin ang matag usa nagtinabangay aron mula hutay o kulamo sa pagsaulog sa Punog-Punog Festival. Among ipakita ang espiritu sa panag-iusa o panaghigalay nga among simbolo sa pagsaulog sa kapistahan ni San Nicolas de Tolentino. Gikan sa sinakaang bahagi embodying the rich culture of Muslims, Lumad, and ethnic tribes